mo kasi nagkuhanan niya wala tayo tuon. Kung tayo kalaliton. Ato na kayo mo kalit ani. Oh, nakalabado. Kakar di ana nasa. Dili ra rin dapat tare. Sayang. Char. Mag-unsa ga ita? Mag-inon-unan. Isda nga inon-unan. Magluto ko. Unsa ni Ray? Mais. Diri. Ayaw na. Magbuhatan nila na. Ha? Yeah. Magbuhatan nila na. Kanya ko rin. Magbuhatan nila. Wala na. Sige na po ah. Sipon ba siya tubig? Kapit siya. Work na.
Hmm.